Bawas na kay. Maglamaw mi. Bawas init. Bawas init. Bugnaw sa pautok. Pabugnaw sa utok. Pautok. Bukod Diyos. Nababa sa bukod Diyos. Kamotag ukay tong kit. Kamotag ukay. Ngayon na di ko katuotan mo yung katong kuhan mo. More grabe hayo dito. Ha? Ito yung vlog nga, sudaan nga, di pala ba? Pala kita naman yun, no? Antay, Editor ta. Editor ay. Iya ta mo. Ako yung editor to. Edit man eh. Dali am tuon mo. Di mura yun, wala naman ako. Di ko antog kaus kadiyot sa kaisaran pero ang editor to gis ko lang ba. Ituon na. Dali ang tuon. Kasi kay istorya mo sa lamaw ron kit. Nam. Hi guys. Hi guys. Lamaw ta guys, kay init yung panahon. Luto garo akong pala. Hot dan siguro. Ah. Luto gid ako pala. Patubig ka ron kit. Patubig ba. Tengkoman mo lamaw ngaon may saging. Nabaw na. Tasugban sudot. Lubat tilpon ko. Dili ang lubat tilpon. Ay, hobo-hobo. Tapos may ikos na sa taron. Atang mikos-mikoson guys, kay para mo puti siya maayos. Ang grabe ng lamian eh. Namunam na kina eh. Sama sa kimudog sa akong mulaway-laway ba? Murag glow stick. May dustik, ini dustik ba? Okay, shake guys. Mag-mix mikos-mikos na lamaw. Robot ha. Hi. Mao na ta guys, kay man naman na atong kuan. Lamaw-lamaw, lugat ang may. Dili ka ga. Puro tikit. Miya guys, kinauboy ta maginero. Dong sa irong naw daw. Wala daw. Bisa da. Ge. Sarap. Mikos-mikos. Ah, grabe eh. Ay, abay. Namias lamaw eh. Awas god. Grabe murag mapil ang bagol higop. Ate suro ka dali. Mga daging. Guys, paminawan ninyo kung unsa ko kamao mo kuan. Tila. Mapatingog. Lopig boy kan, boy tapang. Ah, mias lamaw eh. Wala na akong baba. Largo sa ilong. Nagkatawa ko mo yan. Largo sa ilong. Patingog daw. Kaya ka juma. Ah, namias lamaw naman. Ah, lamaw sa kuan ba, sa kabukiran. Nindot pagay background niya kag lamaw. Grabe. Sulit kayo. Sulit kay. Ari ka diri. Dagang kuan nya. Ah, grabe. Tulo to Higop lamaw. Dag sounds. Ah, Pwede mo Ah. kuan ta rin ano. patripi miglamaw dre. Trip ba no? Dara tagyas lubi. Dagang